Anyang laki din! Ammom lakay, adda na buyak iti Facebook. Anya manen aya dayta? Inton barutawan ka no, saan ka nun nga agpante, tapno dagos asumrak ti swerte. Anya? Kalokwan lang dayta tunya. Saan ko naktumot? Diyay nga ron nabuyak iti Facebook, kat saan anagpanti iti napalpalabas ang paru atawan. Kita ang kat nagsasaruno ti swerte na. Yak amuking ka oh. Isuman mo ti aramidak inton barutawan, 5 nga aldaw asa anak nga agpanti, tapno dagos asumrak ti swerte. Anya? Sakto na ti agswerte lakay, ultimong. Saan ka mairanod ko naktumot? Malawinan, kukwam lang nagswerte ka. Angam nung ilawan makamukag bugaw, salbag. Hoy, Beshi, anya ngay matilutwam inton baro atawan. Barutawan nga awan makukwarta mare. Ha? Ayan na nga nagiti tangdan mo anak iraraap. Kaya nakisiksik ka, iti napalpalabas nga aldaw. Ha? Intong itmon sa amoy ngamin amin nan. Anya nga ita, awan lutwo mo, inton baro atawan. Awan a talaga mare. Ngam ada planok nga aramidak inton barutawan. Tapno dagos man asumrak ti swerte iti pagtaengan mi. Ha? Anya nga day tamare. Manipod into no December 31, aging ga into January 4, sa anak man nga agpampante. What? Wan kumare, tasigon iti nabuyak iti Facebook. Saan ka no nagpampante iti 5 nga aldaw, iti napalpalabas a baro atawon. Kita ang ka nagswerte. Anya? Awan na nagdumaan nyo mo iti asawak. Sakto lang ti agswerte kung naktumot. Pulos, asaan kayo ang mairano? Nya, laki din. Awanan, natuluyan sa amad ti na nadadaal ti panunod ay aton niya. Uwan nga rod, sis. Agasim man, tasaan ka nung agpanti iti 5 nga aldaw, inton baro atawan. Tapno dago sa sumrag iti swerte. Panunod lang day ti awan makukwarta na kidi, ah? Ti amok akit ada kwartana day jay. Ta nagsasaruno mo ti pakitang tangdanan na iti napalpalabas alawas. Nagsasaruno, ah? Nga mo rin nabii matamapmapan ni Jesugalan. Papanan na ngay no sana maibos. Sa ita, saan ka nun nga agpanti, tapno sumrag ti swerte? Anya laki din. Hinton kwan, sa bali lang aro ti sumrag takitaag. Ay, isupay ah. Ay, no sumrag ti ay na, yaam mo. Yaam mo, iti daya kumarita. Naawan makukwarta na, kit tila sumrag, iti panunot na. Sapay lang kumaa, ta saan ta ama akaran iti kasya pa nagpampanunot na kumare. Ay, yad adayo na kumamot ako mari. Ang mayat magkumat, ada sumrag magkadata. Itay ka pa yung agkatkatawa, baklita. Ha? Anya laon iti katkatawa maya? Dayjay to, mga minaton niya. Tila mapampanunot na. Ha? Tapay man nito niya. Nakuna na nga rod, asaan ka nung nga agpanti inton baro atawan. Anya laki din da dya ako marik aya. Saan nagpanti? Apay awan pantinan? Manipod ka no inton December 31, aging ga inton January 4, kat saan ka nung nga agpanti. Tapno dago sa sumbrag ti swerte. Ay, salbagay. Nakapidpidutan na ngayon nga tamanan iti tayo tapamati na. Ada nga rod ka no nabuya na iti Facebook, asaan ang nagpanti ka nagiti napalpalabas sa baro atawan. Kit ni, nagswerte ka no matitibiyag na. Diyan alam mo, iti tayo kumarem. Gapo iti kaawan nga takwarta na ah. Iso at tila mapampanunot nan. Wano, nadadailan iti panunot na. Apo bigbigat kag samsampay ka iti linabaam aton niya. Ha? Ay, wan ana na. Nga mabit lang. Kasla underwear mo mat dagita inlabam. Wan na. Underwear ko dagita oy. Inlabak amin nang taidulin ko iti 4 nga aldaw. Aniya, taapay nga idulin mo iti 4 nga aldaw. Sana nga agpanti manipod inton bigat aging ga inton no January 4 na.
Nay, taapay. Anya laki din, kas iti kunada nga rod. No barutawan, saan nga agpante, tapno dagos asumrak ti swerte. Andiya, unay kanton niya, tilay bagbagambag. Ni, sanak nga gang angaw nana, pudno ti ibagbagak. Iso nga rod nga inlabak amin ng ti underwear ko, tamakain na namot iti upat nga aldaw. Ta sa anak nga rod nga agpantipay. Hay, ito niya, ayos ka kadilaan. Ha? Nadadaal samot tanday ta panunot mo, salbag ka? Kinaawan kwartam day ta, iso atila mapampanunot mo. Anya laki din? Ay, daimbag pa'y dagiti karuba, tabisi da ngaglutluto iti handada. Ay, naimbag da pa talaga. Data, awan din naimbag ka data. Tayo nun unam, buti nagsugsugal ka nagiti napalpalabas nga aldaw. Iso nga awan handata, salay. Sana bali ata ikayang-kayang kuntulang akastoy. Anya, hoy to niya. Anya ka rin na nangararamidan mo. Kayang-kayang ka, sakit awang pay pantay mo. Sumngaw. Ni, imbagak matkan ka nga upat nga aldaw sa anak agpante. Tapno sumrok ti swerte. Anya laki din ayan, Danilo. Ay, una yan, Diyos mio, Marimar. Yakon amuti ibagaking katon niya. Ha? Pangasim man ta sa ang karumrumar. Nakababayin laki, di ka nagiti tawa makakita-king ka. Oh. Anya kumangay ti nakababay ni ti dayta. Iberberok ko nga ro ti pagsarkan ti swerte. Sumngaw nga raw. Hindi ka man nagpantay. Salbag kiti. Swerte nga ibagbagam. Agagag ka, tapno agswerte ka. Sa nakastang agkayang-kayang ka. Asaan ka nakapantay? Patungpa ka na eh. Ay, nalpasan ti January 1. Wan nga rod mare, kahit kumusta nga eh. Anya nga matin lutom, tumayak man mangilaban. Anya nga'y kumatilotok kat awan nga rod kwartak si kamot. Anya? Iso ngayon kayang-kayang kulatan ah. Kaslakas din eh. Sus, ay na, pakawan na maapaw. Yamot. Oo, kamot bakla mo. Ay, siya, Diyos mio garapon. Anya kuka umuntol niya. Talaga gaya ng impay-pay sumon, timbaga, masan ka agpanpante. Impay-paisok adi. Tapno sumunok ti swerte kunada nga rod ya. Ay, tsak amo na niya timbaga ken kamare. Nagado ko nga. Naimbag kumamot nung nag-shift ka. Ngam saan man? Oo na yan. Ay, nakababay lagi di tayo tangar aramida. Si kakit dimot. Anya nga'y kumati nakababain. Kat awan mo't dakas nga aramida. Kaya't kulaang mo't nga agswerte ti 2026 ko. Una yan. Ay, tsak kamugan ka. Ang mga nusan aswerte ti ipay na dahi tangar aramidam. Sigurado amalas. Anya laki din. Lakit din no ang awlaan nito niya day jay. Ngam impay-pay so naman. Ha? Tiyan niya, kumare. Naiina, nagrana kami itay. Awan at talaga pantina si ka. What? Ay, naku. Saan ko ma-explain, kumare? Anya? Pumanag na nga awan pantina. Naimbag Ay. kumamot no nag-shiv. Ngam saan mat? Tawanan ba'y na babae? No kasta barbasan. Ayaw na yan. Anya lang di ako na dagiti makakita king kuana no kasta. Katanya nga eh. Saan namat nga amo ti mapabainan nga uraan niya pa ti maibagakin kuanan? Hay, diyak laki di malapdan ti katawak na makita da diya babae. San ka lung agpante? Tapong sumrek ti swerte, salpagid eh. Pamati tawan makukwarta na si ka. Awan at talaga at naglaing tumang aming nga agsugal ti awanan baing. Anya laki iti. Hoy, tapno mom to niya. Siya nga sa amom ti mababay ni ti kasta kararamiday mo. Anya? Pangasim man tagpanti ka. No niya launa iti pagkakastaan. Si kakit di mo, Danilo. No siyak to ti agswerte. Si kamot lang ti umuna ang mairanod kunak tumag. Anya? Nagadungay bagpagam nga. Tapno mo man niya. Amin na masabak ko ako kumparay. Kantyaw, kas ka na insulto ti mang manggagaw. Manipod ka na kwada. Gapoy ti kasta ngaramim mo. Tapno ang mamatan niya, Danilo. Uraan niya pati bagbagdag iti sinalit ako kumparem. Awan bibiyang ko. Nita, Saan nga isudat ti agswerte no bilang laeng. No di ka tsak mismo. Isungar aramidak amin tapno sumrak adagos ti swerte itaabaro atawan. Maawatam! hay jak amon no niya pati bagaking katon niya.
Makamu ka man lang, iti biyak mo. Salbag ka. Naman lang maturo ka ni salas. Maturo ka rito yung silid na siksika. Turog ko. Danilo! Anay ko! Tulungan na! Pangasin! Kaya saan ka? Hindi parigo mo yan. Sana ka nagpantian na turog. Diyak na puotan. At dautot nga imay ng kagat itikwak. Anya? Nagsakit lagay. Anay ko! Kasla nagdara pa yung tikwa. Gaboy di pa ng kagat di jawanan bain nga utot. Kakalakyan diya utaw. Puno ka ba yan? Pagyaman ka ta, kinaga na lang. Saan na ngayon taray dito? Masalbag. Anya? Nango na siguro, ano bang site? Nagangpap, oh. Di ko ang kinagaan na latan, ah. Nuhapay kami na, saan ka nagpanday? Magkumamano, saan na nakalibay, wano diwig. Di ko lagbay nga. Alam mo to na, mga sabol ka na iti iagas ko, iti kuhak. Nagsakit at talaga, ti kinagat na. Maranak na yung utot palapalak at talaga. Mayagas ko ngayon. Awan na. Awan may tulong kuking katon niya. Makunak lang, gunggunam. Ala, itultuloy mo pa dayta nga naramidang. Barang iti sumaruno, akagaton iti dayta. Itaraynan dayta, manimanay mo. Makapaikawa mo niya. Awan mo tiniton niya amaranaak dito itirsena yung agtamtambay na na. Ha, apaisan mo nga amaw, tinapasamak kan kwa na. Ha? Apay na na. Ano napasamakin ko na? Kaano kinagati utot, ti mabagbagi na. Ha? Susapon niya. Wan, kinagat ka no ti utot, iso nga uray lang nagdara. Nilakay na mo lang, tinangibaga kanyak iti na minsan. Tay may gimatang iti agwa kan kapas. Ay, jak amon na niya tibagak nana. Noan niya launay ngamin, ay, ti saan na pagpanpansyan. Kanayon na nga ibaga, at apno ka no agswerte, itapa no atawen. Ngaman niya nga ita, kinagat lang arot ti utot, ti mabagbagin. Dahita nga rod ka. Ay, Nana, kumusta nga tanito niya ngagpaiso? At apay nga mani-manina? Uno, intangalin ti utot. anya? Maangot at talaga ti utot dayjay. Tasan lang aruda naman nagdigos. Saan pa yung agpante? Anya laki din. Oh, aday ta, kumare. Agpakapaka ka lang aruda na magmag na ita. Ay, anay ko. Nagsakit ang talaga kumari. Naimbagki di mari takinagat na laeng. Saan na ka nga intaray, dahi ta kakaiso na amanim-anim anakadiwig, salbag. Sigakit dimot, mari. Puno mo ti bagbagak mari, saan lang nga nakadiwig, nakalibipay. Kahit kumusta? Nagpanti ka kadimot langan. Ha? Ayun, mari. Nagpanti akon. Kunakun kat. Awan pa iti si mangpet aswerte. Ngam naadaan kan iti parikot. No niya lang amin ayamo. Ito niya tinaknakan mo. Mala, husto ko man kumari tani. Nagsakit at talaga. Nagsanniit si ka. Ti awanan pa inday di nga utot. Nagtadam tingipon na. Ay na, baso mumut lang ako mare. Imbis nga agsapol kay ti panggidam, tapno agswerte ka. Saan mo, taday takit, naggay kaya nga saan ang nakapante, tinararamid mo. Anya nga ita, anya laki, de. Kat, kumusta nga hindi mabagbagim, kumare? Ha? Naimbag man, tasan akinatab ti utot na takakaiso na amanim-manim, kumare. Imbag lakid din ta kinagat na laan. Si kakit dimot kumari.
Agpakkapakkang ka na magna. Gapu iti panang kagat ti utod dita mabagbagim. Siguro, nagpanti ka mat ita. Nagpanti akon kumare. Ay, naamok la kumakas to iti mapasamak. Nagpanti akla kuman. Husto lang mat nga kinagat ti utod dayta. Tapno mapadasam mat ti nakagat. Tapno iti kasta agpanti ka. Anya? Tilan tumot nga min patpat siya mapamati tapno agswerte. Anya nga ita. Awan pa'y swerte asimang peking ka. Ngam agparparikot ka. Ay, Nasayaat. No saan nga agimpeksyon dayta. Ngam no agimpeksyon. Jaklamon to niya. ay na, saan kumamot amare? Baro taon nga awan makukwarta. Sakit paggastusan pa ilang ti bagbagamat. Basol mo lang, kumare. Awan sa balya pa basulam. No saan adita nagsadot na bagim. Anya laki din dayto eh. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Itay kapay dito'y salas apo manag na ilay. Apay aya, Di daklatan ing kaskaso, nanang. apay ilay, asino ti pakaburiburam. Anya nga asino ti bagbagayo. Kayat mo kaday, ta ibagak ti mapalpaliiw ko kan ka iti kalabas. Ha? Nakita kayo kin ni Melo idi na minsan nga aldaw, ilay. Nagturong kayo iji kasabaan. Anya? Anya ti narami jo iji kasabaan kin ni Melo, songbatan na. Nanang. Anyat inarami jo iji kasabaan. Awan, nanang. Anya nga awan, nagbayag kayo iji kasabaan. Nanang. Ay, madiday ta nga arami jaw, ilay. Intun kwan, maamuan ni Simang nga da relasyon nyo kin ni Melo nga asawa na. Milo, mudtoy day ta cellphone mo. Apay nga lang ti cellphone ko. Ited mo kanyak day ta cellphone mo, no kayat mo anasaya at kakanya. Antay bakit? Agasam, cellphone laengan ti iggamam nga agmalmalam. Ikamanan iti sabala kay papanan ti panagigam ko iti cellphone. Di lang mabalinain nga game sakmat iti cellphone ko. Anya games, jaklapat yan. At dalakit di katex mo a babae. Awan, bakit? Awan, bakit? Ha? Bakit tarupam? Talaga, mate. Awan ti babae simang bakit? Jak marami day ta. Apay nga purido ka, Milaw. Ay, Makadlawa ka. Awan matig igam ang cellphone mo ita. jakon makontak ni Ilay tatang. Makitam? Rimwar mo't laang tipod naw. A babaem ni Ilay. Agayatak mo tin ni Ilay. Isulap pampanunuta kaon. Ay, sinalbag ka, Milaw. Kasla naglakad ay tar, arami daw. Tatang, Ay, makamo ka. Numaamuan ni Simang nga da babaem. Sigurado nga ibadag na dahi tar di pegaro pam. tatang. Ay, punak no saan tan nagkita pa dito kasabahan ni Ilay. Urayek ti text mo. Ngam di ka mo tin ag-text kanyak. Inalang aron di simang ti cellphone ko. Impaglaki din, ta saan ka nag-text kanyak. Saan ka di asaritaan ta asi ka ti umuna nga ag-text kanyak? Sa bagay. Ay na, kailiw ka una yan, Ilay. Kasta akmat kan ka, Milo. Mailiwak mo tin kan ka. Ay ayatan ka. I love you. Agmalmalam tan dito kasabahan. Simang, Nay, si kamagayam tatang. kasla dapat padaan ma. Win nga rod, urayok ni Milo, tang. Kasta ka day. Nagsapa arimwar ni Milo, di mo tin agaw-awid, tatang. Ay, mga makumikum laang iti taltalon. Ha? Makumikum laki di dayay ngagmulmula iti taraw. Anya? Masansan mo tan, ti panagkuyog yo kin ni Melo, ilay. Pagkunaan nyo mo't nanang. Palpaliiwak amin agaraw mo, anak ko. Kuha ha, nanang. Kasano numaamuan ni Simang day tang aramidan niya?
Ibagbagak nga rod ka ni Milo, ada kami laangan ti agdan na, kat panawan na ni Simang nga asawa na. Anya? Ay ayatak ni Milo, nanang. Saanan ang mabaliwan dit apanagayat ko kenkwana. Naglaing ngamin. Anya ti paglaingan na asasawaw? Kayat ko asawon. Nasamit nga agayat ni Milo, nanang. Anya? Agasam nga Milo. Apa ito nyaw? Kasabaan ti ayuyang yukin ni Ilay. Anya? Nakita kayo di na minsan nga aldaw ije kasabaan. Ay, shh. Di mo pigsan ti agsa uton nyaw. Abangan no adda sa bali makangag. Nagsiglat ka matan Milo. At dalangaruden si Mang mo. At dapay Ilay mo. 2 in 1. Anya? Nay, Tonyo. Apayan ako nam dayta. Nagsingpat ka kini Milo. Iso ang makunak anagasat ni Milo ken ka. Wen, Tonyo. Ay ayatak ni Milo. Gaputan nagagat. Sa bagay, nagagit nga agpaisun ni Milo. Nagagit nga agmula. Milo, mapan ka din agmula, ijay taltalon. Wan bakit? Kunangamin kanyak ni tatang, mapan ka agmula, ijay taltalon. Isu pagdamdamagan ka. Ha? Anya pa'y timulmulam ijay taltalon, lakay. Agduduma. Ay, ha? Wan bakit? Agduduma ti mulmulak iti taltalon. Iso kanayo na iti taltalon. Ay, mayat Anya ti mayat bakit? Nagganas ka di mo laang ti agmula, Milo. Wan bakit? Nagganas talaga ti agmula iti natang. Nang runa, no apitek ton dagiti bunga na. Ala. Agawa am nga rod ti agmula. Tapno adun to ti apitam, wine. Wan bakit? Nagmalmalam ka mo, iti balayaw, Milaw. Saan ka mo tanapan iti talo na nagmula? Adda ka din bagbagayo ka ni Simang tatang. Ha? Nay, ada ayabot ti imbaga ka ni Simang. Saan ko pa nakasarsarita ti asawam? Adda sa bali kay papanandag iti bagbagana ang mapanak agmula iti taltalon. Agpay sumit, amapan kag mulmula iti taltalon. Saan lang nga taltalon ti pagmulmulam? No di kat iti pa'y kasabaan. Rajak ibaga ka ni Simang ti agpaysaw. Dumteng to ti kanito, matakwatan na ti madingar aramidin yaw kini Ilay. Tatang. Apay ngay, Milo. Ita ka laang agparang kanya. Kailiw ka na, ingamnas ka ti panagan na Ilay. Anya ti kahit maasawan. Ang mga matakwatan ni bakit to ti aramidin ta. No talaga mo't laang ngay ayatin nak. Sinaamo ni Simang, tadatan ti agdan na. Saan akas ka rin ti kayat mo mapasamak? No kasta nga rod. Di na kay ayatan? Ay, ayatan ka. Pampanunutok lang, no niya ti posible mapasamak. Anya ti kahit mo asawan. Amo ni tatang ko ti relasyon ta. Oray ni nanang ko, naipudnokan ko na ti amin. Anya nga ti aramidin ta Ilay. Imbagak mo't din ang panawam laangan ni Simang. Aklunag. Ay, ayatek pa lang ti asawak. Anya? Di ka mandanagan, gaputa ay ayaten ka mahit Ilay. Milo. Agtalinaid ta pala dito kasabahan. Mailiwa ka talaga kan. Wan, Milo. Agtalinaad tapay laang dito kasabaan. Ngamin, kailiw kan, Milo. Apay, di mo abaw, ti mapaspasamak, Simang. Amok, tatang. Among milagayam. Apay, di mo ungtan ni Milaw. Saan nga umdas ti panagungit ko kenkwan na tatang? Ha? Ano ti kayat mo asaway? Adda planok nga aramiden, tatang. Anya? Sigurado ang maibabain da adwakan ni Ilay a babae na. Anya? Agsagana da kanyak, tatang. Saan abali, taammo ko no sa dino ti ayuyang da. Simang. Agin sisingpetak paila ita, tatang. Ngam, addan na bukal a planok. Anya ngay dayta, Simang. Makita yun to, tatang. Sigurado apakaibabay ng dadwa. At dataman na dito kasabahan nga ayuyang ta Ilay. Wan, Milo. Dito ilatan kasabahan ti pagsinarakan tatap no awan makakita kadata. Wan. Nasamag na ito lugar. Isong awan makakita kadata. Wan.
Ay na, nagpintas ka itangal daw ilay. Nagbanglo ka pa eh. Parakan ka dayta, Milo. Talaga? Wen, parakan ka, ti kinapintas ko. Siga lang, ti lalaki, iti biyag ko. Ay sos, sa dino ngayon ti ayan dagiti kawusta ilay. Ha? Awan mat nga agpayson dagiti kawusta. Sino nga itinangala ka dagiti kawusta? Awan mat nadlaw ko a tao. Uray siyak, awan mo't nadlaw ko ngayon masidag a tao. Anya ti aramidon ta, Milo. Saan ta mo tin napuputan nga adan nangala iti kawusta? Kasanuta pa yun. Lamo-lamutan nga agawid. Sana mabalin. Babainak. Anyang rin ti aramidon ta. Siya! Tinangala iti kawusyo, Milo. Ilay! Si Mang. Si Mang? Nagalas tilangayo alamo-lamo dito'y kasabaan. Apo, karuba! Umasidag kayo dito'y! Kitain nyo tilangada dito'y kasabaan! Ay, kababain! Amo yung gayam ti agbaen! Kwa? Hoy, si Camilo! Sakbay nga agsinata! Daytoy pa'y ti paraken kaka! Ay, anay ko, kinuktaram ti, anay, Gugudam! Kat manipot ita, agsinatan, Milo! Ay, baka wala lang si Mang. Ay, sikat ay ayatay. Ay, di na kumapanawan. Ay, anay ko. Agdun na kayon iti daytoy ababaem! Ti ammo yung ata, jak ammo aditoy kasabaan ti ayuyang yo! Ay, kababain kayon, adwa! Ay, pakawanan na. Di na kisinsina. Pangasim. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, nga inday pinaulwan. Kasabaan! Dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki Din! Napagad ti siday na, May. Ay, kat pumanaw kan di talami sa ano, di mo kaya ti sidaan. Dinilaw ko lang ti sidayon, kastante ibagam. Siga kumaati nagluto, no dilawang matlaang ti lutok. Anya kalaki din, aya. Madilaw lati. Puston, pumanaw ka di ti lamisaan, no di mo kaya ti mangan. Nagadulakit din ti saom aya, salbag ka. Di ka nga ito agunguta. Anya ti kayat mo ang mapasamak, Ramon? Si ka man. Siyaklaangan ti pumanaw, salbag ka lalaki. Naglay ka nga agdilaw, ngam di mo amu ti agluto. Ay, piman kamot, Remey. Tunggal aga pa kayo kin ni Ramon. Umay ka dito'y balay. Makaumaday jay alalaki. Naglay nga agdilaw. Anyat dinilaw na ay anak ka. Nagapgad ka nung tisidaan alinutok. Anya, day talaang aban ang tinagapaan niya. Wala nang. Naglay nga agdilaw. Ngam di namot ammo ti agluto ti awanan bain alalaki. Ay narimay. Nagrabaw arason tinagapaan niya. Mala, agawid ka kiday na nakaw. Taurnosin nyo day ta problema yaw. Ay, diyak kaya ti agawid na nang. Umyan akong di ti balayaw. Ingkay aywan ni bakit mau, Ramon. Nagawid man ni balay ni katugangam. Tunggal adda di na magustuhan. Mapanagkamang balay dananang na. Kanayong lata na kastatyer aramidin yaw. Inal daw kayo nga agap apa kini Remy. Nagarsagid mo ngamin tata. Imbagaklaan apgad tilinuto na. Ay na, nagungutay. Anya? Jak amoy tila dya, babae ta naglakang agungungay. Rumwar ka dito'y sila'y anak ka. Umay na kan sukunan ti asawam. Manjak, nanang. Day. Ay, jak kaya ti agawid iji balay may. Kagurgurak day jay alalaki. Anya, ay rumwar ka kitdain. Kat agsarita kayong agasawa. Anyamot nanday jay alalaki. Di pa'y lakat agawid. Malamapan kan iti ayan na tagsarita kayo. Apay nga da ka diti balay, Ramon? Di ka din kumurgura, Remy. Agawid tan iji balay ta. Manjak! Ala na bakit? Agawid tan.
Pakawanin na ka noon niya man tinagbasulak. Che! Anya kalaki din ay bakit? Agawid tantan eh. Mabawa ng linuto kasi dahil. Sapay nagimas. Uri anya pa tibagbagam. Saan ako nga agawid? Ni bakit ba? Di nakmanagkan? Ha? Kagurgura ka, Ramon. Umay kakid din bakit? Ala, mapit lang nga rod. Tay nakagpakada kanina nang. Santan nga kapapa bakit, Wan? Ay-ayatan ka bakit? Ay-ayatan ka mo, Ramon. Happy together tamanen, Wan. Wan, lakay. Di na nga ron talikudan Sumango ka kanyak. Apay ayamanan, Ramon. Kunak man no ay-ayatan na mo bakit? Wan mat, ay-ayatan ka mat. Sumango ka nga ron din Wanan, aday ta. Ay no. Nagpintas ka talaga, Remay. Salbag ka. Sa mula ibaga na pintasak no ada kayat mo. Ha? Ni, apay nga into pramtikan kanam, Ramon? Nagadat ti si Dan alinutong bakit? Anya? Nagadat lang aro din, nagalsampay. Ay, buisit ka lalaki. Oray, di ka mangmangan, no yawam tilinuto ka si daan. Ay, di ka kumagungat Imbagak lang mo't anaadat tilinutom asidaan. Buisit ka lalaki. Naglaing ka nga agdilaw. Ngam di mo matamot agluto. Syaklatan ka aglutluto dito'y balay. Ay, di ka aglaw ta nakababain. Mabain ka? Katpud no mati bagbagak? Ha? Pumanawak man langan. Tapno awan ti agluto iti kanam. Anya? Imot mo matanday tabag mo adakkel. Umyan ako dito'y balay yun ading ko. Siguro, nagapa kayo manan kinni bayaw Ramon. Sinalbag da dyan lalaki. Uray saan kami ngagkit-kita? Anyat nagapaan nyo ay amanang. Dilawan na amin alutwag. Kunamlan asino akalaingan nga agluto. Data lang tinagapaan nyo kinni bayaw? Ay, nagbasit abanag. Basta, umyanak dito'y balayo ading ko. Uray saan kami ngagkit-kita kan ni Ramon. Ay. Nagtalaw manan ni bakit mo, pari Ramon. Uwen pare Osteng. Ada man hindi na nagustuhan ngayon bagak iso nagtalaw manan. Nakita kahit nga daimot na takilabag. Napanag ka mang balay ni ipag mo. Uwen pare. Kahit ingkasukunan ani bakit mo. Ay, diyakan mo. Panunutok pa yung umuna. Namapang kusukunan mo no saan? Inkalatan sukunan at asawam kat nga road pare. Makitan tao? Ni, si kamat gayam bayaw Ramon. Uwen, ipaglyon eh. Umay ko sukunan ni manang mo. Sombra ka bayaw. Agyaman na ipag. Sige, ay nakayaban ni manang ko iji kusina nga aging inaw. Apay ngay may ka ditoy, Ramon. Umay kasukunan na ba kayo agawid tan? Manjak. Anya lalaki din ibagan. Pakawanan na ko noon yaman tinagbasulak. Agawid ta din. Ornosin tanti problema ta. Tarupam. Uwe na yun. Ibagam latan, tikat mong ibaga. Ay, di nakmanagkan. Kagurgura ka. Umadayo ka. Hindi bakit mo? Di nakagkadita bibig Ramon. Ala, sumurot ka nga ro din kanyak tagawid tan ijibalay. Diya kaya ti sumurot kan ka. No way. Umay ka din. Ramon, anya ti raramidam. Agawid ta nga ro din na bakit? Ala, mabit lang nga ro da. Tagpakada ka nilyon nga ading ko. Together agin kayo manen agin di bakit mo pare? Uwen pare Osteng. Napan ko inay ayaw di balidalyo ni nga ipagkaw. Ay, very good no kasta pare. Naglakalaki din na gumurguran ni bakit mo. Diyak man na mo itinay di babae. Madilaw labas Ay na, gumuran. Kat agkamang mga dagosan kadagiti kakabsat na. Wano iti inana. Kaslaubing nga ka ay aywan pari Ramon. Ay, wan nga rod pare. No di ako nagkan. Ay na, saan mo tin asumurot kanyak? Anya? Nasken ka di pa nga agkam tapno sumurot ken ka paray. Uwe na paray. Agad ti pangayayok ken ko na. Tapno agawi di balay me.
linabaam ka di dagiti badok bakit? Wan lakay, apay aya. Kaslasan mo't ang nalabaan. Adapay larugit na. Anya? Siga ko man ati naglaba? No di mo kaya ti panaglabak? Ne, umingar ka manin bakit? Ibagbagak lang mo't nga dapay larugit na. Naglaing ka nga agdilaw. Agyaman ka kit di at alinabak pa'y dagiti lupot mo. Di ka nga rin aglaw, Agsarita ta ko maitinasayaat. Ay, agtalaw ako. Diyak kaya ti araramidom kanyak. Sangit ka ba tayo? Apay? Ay, parigatin naklauna yan nga agtrabaho dito yung nagtibalay. Naglaing ka pa'y agdilaw. Salbag ka lalaki. Anya? Awan mo't ni Remy dito'y balayo, anak ko. Agmay-may sa kamitain. Kas iti sigod tatang. Nagtalaw manin ni Remy. Imot na, di dakilabag na. Kahit napanan manin di asawam. Nalabit nga ijay balay dananang na. Wano, ijay balay dalyaw ni akabsat na. Anya? Makauma. Kanayon lata na mapangkusok-sukunain. Anya tikat nasawan, inak manin sukunan itinapanan na. Ay, anya lakit din aya, anak ko. Anya, mutinda di babae. Ay, panaganaksan ititalaw. Anya? Tumanalaw to, mitawanan bain. Makaban mo kasuksukunon. Imot mo manan day ta nagdakkel abag mo, anak ko. Wana nang, saan ako nga gawawid iji balay me? Amuklatan, anagapa kayo manan kiniramaon. Kagurgurak na di lalaki nanang. Kunamlan asino akadalusan. Apay ka di ayamanan, anak ko. Nagrugit ka no, tili na ba akabado na? Amangan no imbaga na laeng day chay, anak ko. Di mo kumaikan iti sa bali akay papanan. Basta. Umyan akong dito balayo, nanang. Sana akong nga gawawid. Sigurado ka? Wana nang. Talaga jakon kaya ti agawid. Nungay umay nakasukunan. Ibagayo ang nagsakitak iti kubed. Tapno saanan nga umay ditoy. Anya? Uray jak makitkita rin dyan lalaki. Kagurgurag ti awanan bain. Nay, si kamot gaya ang baraw. Una nang, umay ko kumasukunan ti asawak. Agsakit ka no ti anak ko, Ramon. Anya ka nung iti sakit na? Agsakit ka no iti COVID. Anya? Kilat mo ti pa nagsakit na iti COVID? Wen, Ramon. Nasakit ka no pa iti ulo na. Di ka kano umay dito'y balay may takagurguran na ka. Anya laki din ni Remy. Jackpot yan anak COVID. Isang mayawid ko nanang. Bakit? Ay, di nakman na prusan, Ramon. Diyak kaya aton ti agawid. Ala ka din na, bakit? Gawid tan. Di ka din gumurgura. Kagurgura ka. Uray santan nga kitkita. Anya laki din ni bakit? Agawid tan. Tanay, adaginatan ko aparagan ka. Anya ti ginatang mo? Baro akawus mo bakit? Agpaisurita nga ibagbagam, Ramon. Wan! Saan lakawas ti ginatang ko aparagan ka? Inggatangan ka pa iti barong underwear mo. Mabit lang nga ruda. Tay nakagpakada ka ni nanang ko. Bakit? Nakita, hindi magasot iti unog ti bulsak. Anya ti kayat mo asawan, Ramon? Siyak tinangala iti limagasot iti bulsa ti pantalon mo? Anya laki din ni bakit? Jack imbaga si ka tinangala. Damdamagak lang no nakita. Ayawanan ka itibain, Ramon. Sa anak nagtatakaw. Di ka nga rod agungot na bakit? Dakis ayat agdamag. Nagsakit dahi nga inaramid mo kanyak, Ramon. Pagparparangam ngagtatakawak. Agtalawak langan. Anya? Liman na taon na di nagsinuko ni Ramon dito balayo, nanang. Ay kat na umamat siguro na, nga umay mang suksukon kan ka anak ka. Anya? Uray siya, na umaakmatan iti kastangar aramidam. Ay, nanang. Saan nga iti panang kanunong kin ni Ramon? Sika ti addabasol na, gaputa nakaarar sa gid ka anak ka. Nanang.
Nakunana pa yun kanya kamakisinan kan ka. Tamakirilasyon laengaw iti sa balay. Anya, ay sana mabalinday tananang. Agawid akon, katin nakasarita ni Ramon. Diyak kayat nga isukat nak iti sa bali ang babae. Di nak isuksukat iti sa bali, lakay. Matayak lakit di numapukaw ka iti biyag ko. Kun kunak lang, mati agin tatalaw. Anya? Aglamlambingak matlakan ka Isukat kan, Remy. Nilakay mo't, saan pangasim. Ay ayatan ka. Di nakawiwitan Pagkawanin nak nga ruden alakay. Agbalbaliw akon. Basta di nak isuksukat iti sa bali. Mailiw akon kan ka, Ramon. Wanan bakit? Pakawanan kan. Mayiliwak batan kan ka. Happy together tamanahin. Ala pamagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag nga intay pinaulwan. Happy together! Dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo si Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ka na kayo ti may samanin nga istorya nga inkam pinaulwan. First Love, dito'y drama tayaw. Anyalaki din. Che kamot Tarupam. Tarupam mot Feeling guwapo. Feeling na pintas kamot Anya nga ron ti kayat mo mapasamak ita binignaw. Sikaman korason. Pangay. Mas pangit ka. Sikati mas pangay. Gurang ka. Anya ti kunam. Anday ka. Apay dinanog mo ti rupak ngay. Ha? Day tati maganab mau binignaw. Anay. Ay, nagsakit ti rupak adinanog ni Corazon. Anay ikaw. Nagkunang ngamin alimabas kayo ijibalay danana Corazon. Amoyo lang aruden nga agborborak ti dara na kada kayo, tatang. Ipagamod ko na dyan, Corazon. Nagsakit ti naramid na kanyak. Ay, anay ikaw. Uston, tatang. Kasla kay laasukan po sa kanina na Corazon. Tunggal akita kayo, aga pa kayo. Addan tulatal daw kanyak da dyan, Corazon. Addan tulata, laarnay anak kao. Uston ko naklang aruden, tatang. Sumardeng kayo ang taagasa kung tanadanog aro payo. Kurang paydayjay ang nga inaramid kaw kinibinignaw. Kaya't ko akog taranjay tarong na tapno agnakam. Ustunday tananang. Nagsabat kayo man ngaminan kinitata binigno. Nagapa kayo manen. Ha? Gang ko na. Sigurado nga addan black ay na. Kunamlan asino akalaingan dito'y lubaw. Husto daytan ko nakmet nanang. Agunget kayo manen. Ay, madadaal nga ron ti oras kan aldaw kaw, numakit-kitak da ya binignaw. Kunamlan iso ti katauran alalaki dito'y lubaw, kat saan mag? Nanang. Oo, talaga ba? Kita man tila nga da ya binignaw, kasla ispasol ti rupa na. Anya? Kasano ko maakasla ispasol ti rupa ni Tata Binigno? Wala, tanagposkol jay pulbos na. Limaklakayan nga pulpulbaws kat adamo la dito'y parparaangan, ha? Ay nananang, tila madlaw yu kinitata Binigno. Saan mat adakas no agpulbos?
Uray sakto pa kat agpulpulbusak. Angam saan nga rod may bagay kan kwa na ti agpulbaws. Gaputa kas labang kay anadigos iti apaw ti rupa na. Anya? Ay no, talaga adyak kayat ang makita ti panagrup-rupa na iya binignaw. Jak kayat akarupa. Si kamanan, ti masabat ko dito'y talan binignaw. Nagpapapansin ka kaday, ha? Pagan anok kumatagpapansin ka, Kurasaon? Ang mga no si katagpapapansin? Ha? Malay ko sayaw. Nagtagalog pa'y tawanan bay na babae? Si katawanan bayin alalakay. Shut up! Ag-English man ang tidang nga babae. Tay! Saan nakadang babae? Aneko. Dinanog nakman ang Kurasaon. Oh, anya! Lumaban ka, binignaw! Awanan kay tibain Kurasaon. Ay na, no san bawal ti dumanog iti babae. Dinanog kan. Ay katarami idaman, iso ti kayat maw. Nagpangit ka lang arodain. Nagpangit pa iti ugalim. Asinaw ti pangit nga bagbagam, ah. Sika! Kasta gaya ma, Kwa, inlo ka ismumutan ti paldam ka, wow! Oh, makitam, nagmulagat ka nakakita iti lopok binignaw. Oh, ibagam ka di pa'y apangitak, ha? Just kay, nagpudaw ti lupo na. Kaya't ko nga aprosan. Ay. Anya man ang tinapasamak di tarupa manong binignaw. Dinanog da dya Kurasaon. Apeng agkatawa ka mandaing. Anya nga tano isubliyo tinapalabas manong binignaw. Anya napalabas sa sasawam di ta mandaing. Tinapalabas yu akin ni manang Kurasaon. San kaday aperslab mo ni manang Kurasaon? Total, agpada kayo matan abalo tinatay. Armamanan ni manang Kurasaon. Uwin sang agpaisaw, ading kao. At dangamin nakita kahit. Anya day taan nakita, manong binignaw. Jay kwa, jay nagpudaw, alupo na. Anya? Kasano ko manakitam jay lupo ni manang Kurasaon, kat kanayon anagayad ti paldana. Uwin, impakita na. Anya? Nay, papanam tatang. Kasla naragsak kayo ita Talaga naragsakak laarnay anak kao. Anya ti pakaragsakan nyo tatang. Apay nga suot yung pay lang di ta nagdaanan na pulo yo. Ay, di mo latan ikaskasaw ti makikita manak kao. Basta da napatag apapanak ita. Unang saan pa'y analablabaan day ta apulo yo. Agat lungon ti angot na. Sana balay na anak kao. Ay agbangbang luak langan. No madismular jay agat lungon niya angot na. Anya? Nay, si
kamat gaya Manong Benigno. Adda ka din ni Manang Mao. Aday je kusina nga aglutluto Manong Benigno. Apay nga damat imot mo asabong. Ay kwa, para kin ni Manang mo ako rason dito asabong. Ading Paustina. Sige, sumrek ka Manong Benigno. Tainak ayaban ni Manang ko ija kusina. Nagpuskol mo ti rupam nga umaypay dito'y balay may Benigno. Ha? Hindi kita kailangan. Na, ag Tagalog ka manayin korason. Ay kwa, ag kapyata ka din Anto'y ti sabong aparakin ka, korason. Napay day ta sabong. Peace offering ko kin ka day ta, korason. Agkapyata ka din Saan tanya agap apa? Jak kayat? Alan ako rason. Agpadatabaten abalo itinatay. Lipatan ta ka din tinapait napalabas ta. Basol mo mga main. Ay sus, ipalagip mo man ng tinapalabas, korason. Pakawanan na ka din Apay anang asawa kay ti sa balay. Imbes ko maasyak tinasawam. Kwa, sinuliisog nak ngamin ni best friend mo. Iso, nasikugak, korason. Ay, salawahan ka. Lipatan ta ka din day ta pasama, korason. Ay, ayatin ka pa'y laeng ngaging gaita. Ang di ka na'y ayatan. Anya? Ala, pumanaw kan. Tadyak kayat ang makita ti panagrup-rup ang Benigno. Anya laki din. Anya lakit din nasasawam dita. Basta pumanaw kan. Anya laki din ni korason. Isoblita ki din. Pumanaw kan, Benigno. Get out! Naggapumat dito'y balay ni Tata Benigno, Nanang. Anya man yung tinaramid na dito'y balay. Ha? Apay nga umisam ka, Nanang. Kasla nakaragragsak ka ita. Ha? Ay kwa. Ay, awan Peter anak ka. Nay, sa bali ti kay papanan ti panagisam mo, Nanang. Ay, adda kwartam dita anak ka. Adda pangaramatan nyo aya iti kwarta. Mapanak agpariban iti buok. Ken gumatangak iti napintas abadok. Anya? Itaman pa ya malagip mo ti agpariban, Nanang. Iti anya aga po. I'm in love again. Anya? Laawanin tinamnama pa'y kabagis. Natayin ti panagayat ni korason kanyak. Anya? Apay anay bagam anatayan ti panagayat ni Manang Kurason, Manong Benigno. Napanak itay iji balayda. Ket pinapano naklaang mandeng. Sayang ti porbak anapan iji balayda. Naggasto saklaang iti sabaong. Ay kat ulitem manin ati mapanagdaton. Ay, ni korason ti porslab ko kabagays. No apay mo't ngamin na nagpasulisog ak iti day di mait abis prin na. Basol ko mo't laing no apay narakrak ti relasyon mi ide kini korason. Di ka mapukawan iti namnama. Ulitem manin ti mapanagdaton kini Manang Kurason. Ha? Apay mandaing. Anya tinakita ka.
Ni manang kurason jay magmagnang agpadaya. Naka-shorts iti nakiting. Ken, madlaw akaribriban ti buok na. Wow! Ay nagpintasan ni Corazon. Ninay, uray ka lagtilmunan ang nakakita kini manang kurason, manong binignaw. Ay nagpintasan ni Corazon. Legs pa lang ulam na. Anya ter aramidam dito'y balay binignaw. Inawis kaya nga umay dito'y balay. Ay kwa, umay ka manen sa rungkaran, Corazon. Apay, agsakitak kaya ta umay naksarungkaran. Umayak ang daton kan ka, Corazon. Agawid kan. Apay ngaya pagawidin nakadagaws kat kasangsangpit ko pa'y laeng dito'y balayaw. Agawid kan. Anya laki din ni Corazon aya. Ay ipakawanan na kun. Nabayagan da dya pagtang, Corazon. Nasakit tinakam ko kan ka binignaw. Tumokno sa dilangit tigurakan ka. Anya? Best friend ko day di asawam. Isoting kalaysam. Agsangit ka matan, Corazon. Ay, nagsakit na ito'y ngay naramid mo binigno aya. Kasla binagkong muti puso kaya. Ay, sos. Agdungaw ka matan, Corazon. Ay, natayon ti panagayat ko kan ka binignaw. Saan kan ngay ayatan? Di ka nga ron agdungaw ka. Dungdungawak nga rog tinatayan na panagayat ko kan ka. Anya? Pumanaw kan, tadikan ka sa pulan. Wala na akong pagmamahal sa'yo. Pumanaw ka na, kunana. Insadag na matan ti ulo na iti abagak. Ay, nagsakit tinaramid mo kanyak binigna. Ay, kagurgura ka. Ay, kagurgura ka, kunana. Inarakop nakmait. Basol mo matlaang nuapayakas tuyak itakan ka binigna. Ibasol mo, kunana. Iyas asidig na matibibig na kanyak. Di ka lako man namamaw. Sinaktamla ang tipuso ka. Sinaktam tipusok, kunana. Insapal na matan tilupo na kanyak. Ay. Salawahan ka, binigna. Ay, makaamo ditan. Agkakon ti bibig na. Ay, pinakagan. Anay ka. Pwede dinanog nagmatin Corazon. Ay, kanayon naklatadan dalugan. Mananggun daway ka. Rapist! Anya? Kasto iti aramidem, manong, dumngag ka. Anya day taman daing? Yarsaas ko. Anya? Kasta taramidan? Wen, manong binigno. Sigurado amabiyag manen ti ayan-ayat yaw. Epektiv nga taday tang aramidan? Wen, manong binigno. Tulungan ka ang mga ramid iti dayta.
apay analadingit ka mandaing, kan sa dino ti papanam. Mapanak gumatang itilungon, manang kurason. Ha? Mapan ka gumatang itilungaon? Ha, sino tinatay? Natayan ni Manong Benigno? Anya! Natayan ni Benigno ko nam. Wen manang, kakitaan ti bangkay na ijabalayda. Ay saan? Saan nababalin na matay ni Benignaw? Ay mapanak ijabalayda itamot lang! Nakaunat mo't nga agpayson iti kama ni Benignaw. Ay natay mo't nga agpayson. Ay na, Benigno, aya. Apaya natay kamutan. Ay, jak maklon ti ipupusay mo, aya. No amokla ko makastoy ti mapasamakan ka. Impalubos ko kumangay nagkanak itinapaak. Ay, jak kaya tamapukaw ka itibiyag ka, Benigna. Ay, ayaten ka, Benigna. Ay, ayaten ka, mat. Kurason. Ha? Nagsauti na tayo. Isa anak pa'y anatay, kurason. Kampay idilaeng anatayak. Tapno umay nagsarungkaran. Anya? Ay, kuha, kapanunutan milaeng da ito'y kinimanding akabagis ko. Kurason, putno ka day ginanghag ko nga ay ayatenak. Kuha. Nadaya mo't imbagbagak katawan mag. Kuha, ada imbagam kurason. Imbagam paya di na kayat amapukaw iti biyag mawa. Kayat ka di asawan day ta, datamanain? Anya datamanin asasawam, Benignaw? Together agin tamanin kurason. Ay kuha, basta kagurgura ka. Ay, umay ka man kide. Agpakipot ka pa'y Ay, Mario ka. Ay, ayatin ka, kurason. Sika, ti perslab ka. Ay, Benignaw. Sika mo ti perslab ka. Ay, ayatin ka mo tun. Napakawan kan, Benignaw. Ay na, nagganasain. Together again. Ay na. Nasamsam it ni ayat, iti maikadwa manin agon raway, akunada. Malah, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga inday pinauluan. First love, dito'y drama tayaw, Anyalaki Din. Insurat ni Teatina Minisais. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, parang tarabay.